Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pa mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug mudulot sa gitagbuhan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatao, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa mga kaugalingon sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapadudlo sa pulong sa kamatuoran. The Bible says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He who believes in Him," meaning the Lord Jesus Christ, "is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received Him, He gave the right to become children of God, to those who believe in His name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in Him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, kinahanglan ang atong hinumdum sa mga lakang atong angay nga pagasundon. There are steps to make this Bible study worthwhile, ug mapuslanon ug mabungahon. Una niini nga kita magbaton sa pagkamapaubsanon, have humility, ug pagbaton nato sa kabukas nga pangunahuna, ug atong ipunting ang atong huna-huna, concentrate ngadto sa mensahe, not necessarily on the messenger. Because the issue is the message, not the messenger. O ato ibilin ang tanang mga tawhanong mga nauna, mga kalibutanon, mga dautan, mga ngilan nga mga pangunahuna, mga suliran ba, mga pagpiit ba, mga pagsulay, kini ato ibilin nga dos gawas. Now, if we follow those steps, as we know already, ang Diyos Espiritu Santo will take control sa atong pangunahunan. Musa, ato kining batunan, atong sundon, tumanon kining maong mga lakang. O sa di pagyud kita magsugod, gikinahanglan atong pagpangandam sa itong kaugalingon, atong limpyuhan ang atong kalag pinagi sa paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon kining maong bersikulo. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O alang kanimo dili pa magtotoo, an unbeliever, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will, sa paghimong desisyon, gikan yan. Desisyon
nga maoy labing minungdan o labing bililhong desisyon nga imong mahimo sa tibuok nimong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. That is in Acts 4:12. Busa sa hilom, magandam tas tong kawalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo. Nining imong pagdala ka namo no, sa nindapita aron kami magkapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat ning adlaw, salamat sa imong paglugway pa sa among kinabuhi. Nagaginhawa pa kami, askil pa kami o Diyos sa among panglawas. Gumikan lamang kini sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya nimo. Salamat ning tanan nga among ginabuhat adlaw-adlaw nga Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Diyos. Aron kami pagdugang nga magkamaturan kay tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga suki ning atong Bible study ni ano sab kita. Og sugod ta karon pagpunting sa atong pangunahuna. Aniya pa kita magadupot ini atong pagtulunan nga giuluhan og ang krus sa dili pa ang purong-purong. The cross before the crown. Now, atong nahibawa na sa past lessons nato nga karong mga panahona niya pa kita niininginganlan og normal evangelism. Normal. Wa pay magaharas kanimo, wa pay magagukod kanimo, wa pay kanang samok-samok nimo nga dili ka patun-on sa pulong sa Dios. Normal pa kining maong evangelism. Soon it's gonna be crisis evangelism. Nga nanay pag kanang ginugdanay na o ikaw pangitao na o dakpuno na o na ang crisis evangelism. Kaya ato mang nahibawan diyan sa Amos chapter 8 verse 11, the time will come, says the Lord, that I will send a famine and a thirst through the land, not a famine of bread nor a thirst for water, but an end to divine revelation. There's hunger and thirst for the study of the Word of God. Mao na nga ato ningi labas na siya mong panunduman. Okay. The cross before the crown. Now, unas tanan, kitang mga magtutuo, we, believers in Christ, kung kano sa kanahimong magtutuo, nga itong higayon nga mihimo kang desisyon. The most important decision, to believe in Christ as Lord and Savior. Now, sa diha nga, mihimo kita niya itong maong labing manungdanong desisyon. These are the following things that happen to us. Mao kini ang nagpanghitabo. Okay? Just a review. Paglabas gyapon kini itong panumduman. Kita gihatagan sa kinabuhing walay katapusan. God imputed to us the eternal life. He who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. So, gisuluban kita, ihatagan kita ni kinabuhing walay katapusan. Gawas pa niya na, kita gisuluban usab sa pagkamatarong sa Diyos. God imputed to us His perfect righteousness. Gisuluban ta. Nga kung mutanaw ng Diyos ka na to, dili na ta hinukman,
na justified na kita o unsa dili na kita kanang there's no more judgment on us. I-cancel na ang judgment. Gawas pa niya na nga itong ngalan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Never to be blotted out again. Di na kanang erase o mabura. Dili na. Gawas pa niya na kita gisud na ngadto sa pagkadugtong paghiusa kang Ginoong Kristo. Through the baptism of the Holy Spirit, we are entered into union with Christ forever. Now, unya gawas pa niya na kita nakadawat na og eternal security by the Holy Spirit's sealing. O gawas pa niya na, of course, ato i-emphasize kini nga, we are sealed permanently by God the Holy Spirit. Gitimbrihan na kita. O kanang timbre, nagpaila nga, ikaw, gipanag-iyahan na sa Diyos. You are God's property. Private and personal property sa Diyos. No one can pluck you out from His hand. Gawas pa niya na, we instantly become a member of the royal family of God. Diha gyud. Gawas pa niya na gihatagan kita sa Dios sa katluan ug siyam ka mga ingon tag irrevocable absolutes, meaning di na kana mabawi. Okay? 39 irrevocable absolutes. Gawas pa niya na kita namatarong na positionally. Okay? We are sanctified positionally. Gawas pa niya na kita nahimo ng mga magtotoo, mga Kristohanon, mga anak sa Dios. Ug kita nahimo ng mga lungsuranon sa langit. Pasabot, kita mga tagalangit na sumala sa Pilipos 3:20. Now, kadtong mihimog yapong desisyon sa dili pagdawat kang Ginoong Kristo, meaning pagsalikway nila, mao ni ang mga tao nga ginganlag unsaved people, mga dili luwas, mga dili magtotoo. Okay? Kaya mihimog man silang desisyon. Ila man yung tinuyuan sa ilang buot. Okay? Why nagatukmod nila, why naga-influensya nila, wa. Bisa totoo o gi-influensya ka, well, kinsa may mohimog desisyon. Katubayan naghimog influensya nimo o ikaw mismo? Ikaw man mismo may mohimog desisyon. Therefore, tubagon nimo o panubagon nimo katong imong gihimong desisyon. Whatever decision we make, kita ra gyud ang answerable, accountable, and responsible. Now, kadto silang mga dili luwas, mao kini ang picture, mao ni hulagway nila. Sama kini sa usa ka tawo nga kanang hapit na malumos. Okay? One who is drowning. So, unsa may gikinahanglan niya? He needs a life jacket, salbabida, aron siya maluwas. Basta, nagkarang salbabida nga itong iisugutan din kaamgid na kang Ginoong Kristo nga mao ang kaluwasan. Kung di nimo dawaton ka ng salbabidang ihatag, unsa may tabo nimo? Lumos ka. Basta, mao na hulagway sa usa ka di pagtotoo. Gawas pa niya na gipakasama siya sa katao nga himalatyon. Unsa may kinahanglan sa tao nga himalatyon? Medisina, tambal, gikan sa iresita sa doktor. You see? Nya gawas pa niya na sama siya sa usa ka tawo nga may bugbog gasolina diha sa iyang bathtub. Iba mo kung sa bathtub. Okay? Maligo ka diha sa imong bathtub.
kung imong buuan ka ng gasolina niya, iyan ang sindihan, iyan ang kadlitan barong puspuro o lighter. So, then lights it up with a match and he dives into it. No, dive siya niya na. Ipagkasama siya sa maong tao. Ipagkasama siya sa katao nga hapit na siya mo ambak gikan sa pangpang. So yung natabo niya, kung mo ambak siya gikas pangpang, nanipaw ka na. Yung kinahanglan siya o unsa, somebody to rescue him. Gawas pa niya na, ang Diyos, ana siya funeral plan ni mga di magtutuo. God has a funeral plan for them. Now, o kana nagpasabot nga wa masuwat ang ilangan dito sa Lamb's Book of Eternal Life. So, ang ilang mga ngan, wa masuwat, wa malista. So, their names are not found written in the Lamb's Book of Eternal Life. They are eternal losers, mga pildiro, hangtod sa hangtod. They are cast into the lake of fire, God's ultimate garbage dump. Atong mahulagway niya nga garbage dump ka ng inganlan nila o impyerno. Okay? Now, ang tao, wa nagyod siya ikapangulipas. He has no excuse. He might say, I did not know God because nobody ever told me. That's why I should not be sent to the lake of fire. So, pabasahan ng tawhana diha sa libro sa mga taga-Roma, Romans 1:18 to 20. It's all already explained by God's Word. It's may ato rin nga abrihan itong Biblia. Can you open your Bible diha sa Romans chapter 1. And to this verse 18. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of people who, verse 19, because what can suppress the truth by their unrighteousness be known about God? Because what can be known about God is plain to them, because God has made it plain to them. Verse 20, for since the creation of the world, His invisible attributes, His eternal power and divine nature have been clearly seen, because they are understood through what has been made, so people are without excuse. Wa gyud ika balibad o ika pangulipas ang tao. Tinuyuan gyud siyang buotos to. No na nga nay mangutan na nimo ngano mang na may mga adto sa impyerno. Ang tubag sa iyo na. Ibaw na kastubag. Tinuyuan nila. Excuse me. Sila'y buot man to. Ilang kamumuton. Way lamot ang Diyos. Way lamot ang iyang mga hinigugmas. Kinabuhay wala. Siya mismo. Okay? So, mo na nga, bahin kini sa kaluwasan nga itong tandog kay kini may kalabutan kini sa ato, excuse me, na pa'y mga giloks tutunlan mo na. I hope you will understand. So, mo na nga, atong gituki kini kay bahin kini sa cross before the crown. Okay? Now, bahin sa kaluwasan, na ay panultihon nga. Salvation is not a reward for the righteous, but a gift for the guilty. Nakuha ni mo na? Ang kaluwasan, dili kiniganti alang niya itong maing tao, mga buutang tao,
kundili gasa kini alang sa mga sad-an. Tiyan mo na, gasa sa mga sad-an, guilty. Now, ang Biblia may hurt you with the truth. Sakit na pag yun ang kamaturan. But it will never comfort you with a lie. Di lang yun. Di yun kini makahupay ni mo, pinaging baka. Kamas pa niya na, ang usa ka tao, dili maluwas, pinagi sa pagbalik-balik niya sa pagampo, kay siya maluwas lamang, pinagi sa paghinulsol sa iya mga sala, o ang pagtuo niya kang Ginoong Jesucristo. Acts 16:31. O ang Diyos is not an option. He is a necessity. Kasabot ka? Si Ginoong Jesucristo, samtang siya nagabitay dito sa krus, alang sa paghatag sa kaluwasan nato. Diya sa 2 Corintios 5:21 nag-ingon kini. He made him, no, kanang unang he, ang Diyos kamahan. Made him, kining him, si Ginoong Jesucristo. So atong ingnon kini nga, ang Diyos kamahan, mihimo kang Ginoong Jesucristo, kinsa way labot sa sala. Okay? Who knew no sin on our behalf as our substitute, that we might become the righteousness of God in Him. 1 Peter 2:24, si Ginoong Jesucristo Himself bore our sins in His own body on the cross. Yes, Filipos 2:8, He humbled Himself by becoming obedient unto death, even death on the cross. Sumana nga, sa diha nga mihimo kang desisyon pagdawat kang Ginoong Jesucristo. John 1:12 nagaingon, but as many as received Him, to them He gave the right to become children of God, even to them that believe on His name. Kitang mga magtotoo, itong higayon nga itong gidawat sa Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas. Kita gibautismuhan sa Espiritu Santo. Kining word nga baptism, transliteration naman gikan sa original. Kaya ang original yun ni baptizo. Okay? Atong kuha ka ng baptizo. B-A-P-T-I-Z-O. Baptizo. Okay? Kining baptizo? Identification. Pag-ila. Now, kaya kining bapto, original kining Grigong pulong, o baptizo, nagpasabot kini og pag-ila, identification. Kaya kitang tanang mga magtotoo, na ila na, identified na with the Lord Jesus Christ. Now, okay, ako kang hatagan o ihimplo no, nining baptizo. Magkuha ko sa kalibro. Okay? Libro. Unya, magkuha sa ko ka ng papel. So, pilon ka ng papel. Ug atong isok-sok niya ng butang ta sa taliwang dapit sa maong libro. Isok-sok nato kana we insert yan ang maong papel. Okay? O human yan na, akong sirhan, I close that book. Akong sirhan, akong kanang, we close the book. Atong sirhan ba? Inigsirhan ako sa maong libro. Ang pangutan na makakita kapag mas papel nga sok-sok niya. Di na. Di nakakakita sa maong papel kay tuwa naman na sok-sok niyas taliwas maong libro. Kadtong papel gibaptitso
gibautismuhan. See? Kay siya na-identify na mas libro. Di na nako makita. Ang libro rin ito makita. Osto? Ang libro, kaamgid na to na o gitandi kang Ginoong Kristo. Sa pag kanang bautismo kanang to sa Espiritu Santo, gisuksok ta, gihiusa, si kanang dugtong ta kang Ginoong Kristo. So, di na ka makita. Kay ikaw, nahiusa naman kang Ginoong Kristo. Si Ginoong Kristo ang imo makita. Nagasabot ka? So, mao ka na itong ihimong ihimplo sa bautismo. Now, kining adto ta sa sealing, kini bang pagtimbre, kay usamang kini mga ministry sa balang Espiritu Santo. At the moment of salvation, we are sealed, permanently sealed by God the Holy Spirit. Ang Tagalog ni tatak, di ba? Tatak. Binisaya, timbre. Silyo. Okay? Now, so, at the moment, natao ta pag-usap, we are born again. O, may ba naman kag-unsay pasabot meaning to be born again. O kita, wa man lagi kita mga luwas pinagi sa mga maing binuhatan o paningkamutan, wala. O mga pagkamatarong sa itong kaugalingon, dili. O sa gisulti sa Tito 3:5, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Now, by the way, ang siyensya nagaingon nga kita nang hinahanglan at least upat ka mga basic elements aron kita mabuhi. Science says that we need at least 4 basic elements to survive. Una nini, nagunag yun ang tubig, water. Ikaduha, ang hangin, air. Okay? Ikatulo, pagkaon, food. Ikaupat, kahayag, light. Now, look what the Bible tells us about the Lord Jesus Christ. Ano sa may gisulti sa Biblia? Ano sa itong mga basic elements, aron kita mabuhi? Water, air, food, light. Water, atong gitutukan kini as far as the Bible is concerned. The Bible tells us about Jesus. Nung sa gisulti diha sa Juan 4:10, si Ginoong Kristo mingon, I am the living water. Living water, buhi nga tubig. Ikaduha, kung bahin sa air, hangin, okay? Sa Isaiah 42:5, nagaingon ang pulo sa Dios, I am the breath of life. Siya ang gininhawa sa kinabuhi. Ang ikatulo nga, basic elements, aron kita mabuhi, unsa? Food, pagkaon. Apan diya sa John 6:35, 41, 48 ug 51. Unsay isulting ni Jesu Kristo? Kung bahin as pagkaon. I am the bread of life. Ako ang tinapay sa kinabuhi. Okay? Diha sa kung bahin na sa light, ang kahayag, kalamdag. Ang sa isulti sa John 8:12, I am the light of the world. Nakita nimo? So, without this spiritually, di kita mabuhi. You see? No, Jesus Christ is the living water. He is the breath of life. He is the bread of life and the light of the world. So science was right. Sakto, yun ang siyensya.
We need Jesus to live aron kita mabuhi. Na ang labing tinuod, na mga punto sa doktrina dinhi. Ang imong pagtagan ngadto kang Ginoong Kristo maoy magadeterminar sa imong dayon na nga kaugmaon. Your attitude towards Christ determines your eternal future. Either you encounter Christ as Savior by believing in Him now, or encounter Him as Judge by rejecting Him. So papiliun ta. Ikaw nga di magtotoo, papiliun ka. Either muatubang kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas, pinagis pagtuon nimo kaniya, or muatubang kaniya ingon nga maghuhukom pinagi sa imong pagsalikway kaniya. Nakita niyo mo? Now, ang Diyos raba, ana ay plano sa matag usa ka nato. God has a plan. Nimo nga magtotoo na karon. Diya sa Jeremias 29:11. Unsa isulti? For I know the plans that I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, but to give you a hope and a future. See? Kita nimo, to prosper you, not to harm you, to give you a hope. Tagan ka sa paglaong. To give you a future. At tagan ka og kaugmaon nga mahayag, kahayag. So, nining puntuha. Ikaw na di magtotoo. Ayaw na ni kalimti. Of course, alang kini sa imong kaayuhan nga mao kini ang pulong sa Dios nga tong gibatbat dinhi. Nga diha sa Marcos 3:28, kung ikaw nagmagahi gyud sa imong pagtuog, pagdawat kang Kristo. Marcos 3:28 nagingon, Verily I say unto you, all sins shall be forgiven unto the sons of men, and blasphemies wherewith soever they shall blaspheme. Verse 29, But he that shall blaspheme against the Holy Spirit hath never forgiveness, but is in danger of eternal damnation. Timan ito. Hait ka itong mga punga. Og diha man usab sa Mateo 12:31-32. Versikulo 31. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. Verse 32, And whosoever speaketh against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Na, klaro kayo ka na. Now, may ako'y pangutanan nimo. May I ask you these questions? Nahibaw ka ba nga ang Diyos nagahigugma ka nimo? Ug siya interesado nimo? Excuse me. Do you know that God loves you and He is interested in you? Ikaduhang pangutana. That He has a plan for your life. Na siya plano sa imong kinabuhi. Ikatulo. That Christ died at the cross for your sins. Ibaw ka ba niya na? Na namatay si Kristo dito sa cross tungod sa imong mga sala. Ikaupat nga pangutana. Nahibaw ka ba nga maangko nimo ang kinabuhing walay katapusan kun imo tuuhan si Ginoong Kristo? Kining mga butanga, kining mga pangutanaha, the above things are what
is called kirigma in Greek. Excuse me. Diha sa Grigong pulong, kirigma. So, sa langtod nga pagkasulti, if you believe in Christ, you will live eternity in heaven with God. But if you reject Christ, you will live eternity in the lake of fire. Di ba ni? You have freedom of choice. Na kay kapilian, yatagan kag opsyon yan. Okay? Now, karon, madto na tanimo nga magtutuo. Ingon nga magtutuo as a believer. Kita gi sa manduan mangyod sa 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kay kung dili ka makatuman niya ng mausugo, then dili mo tubo ka na imo kalag. See? Kaya kini man ang mechanics mo ni protocol paagi sa Dios. Ang kini nga tong kalag patubuon pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Dili sinimana, dili binuan, dili tinuoy kundi adlaw-adlaw. See? Ano wa kay pagtuon sa pulong sa Dios unsa gisulti diha sa pulong sa Dios. Without me, you can do nothing. Si Ginoong Kristo nagsulti niya na, you can do nothing. Well, of course, pagkahimo ka sa mga tinawhanon ni mga gimbuhaton, apan ka ng mga butanga, bisag maayo ka na, tubangas tao, ka ng maumayo ha, dili madawat sa Diyos. Kaya duha mga ka klaseng mga mayong binuhatan, tawhanon, Diyos nun. Okay? Now, this is a review gihapon. Now, John 15:1-5. Jesus is the vine. Followers are branches. Kita, ang mga sanga. Okay. Samtang kita magapadayon, kung ikaw mainiton, makugihon, masigihon, malahutayon, kay tungod sa imong gugma, gana, kainit, kaikag, sa pagtubo sa pulong sa Dios. As we grow in God's Word, pinagi sa spiritual momentum. Kini atong gibuhat. Adlaw-adlaw, this is the process of spiritual momentum. We eventually reach niya ng ang of spiritual adulthood. Thus, that is the stage mo kana ang called in Greek as doxa ho theo. Ang sabot niya ng doxa ho theo. Maximum glorification of God. Mo na. Huwag kapuslanan ka na nga itong ingon nga to God be the glory. Kung wate pagtuon sa pulong sa Diyos. Wate pagtubo niya. Kaya mo raman na ang process nga itong mahimaya ang Diyos. In fact, di ta makahimaya sa Diyos. Ang Diyos ay makahimaya sa iyang kaugalingon. Now, this is some kind of advanced doctrine. Ato naman yung gitukbil. Anyway, dili man niya itong subject karon. Now, we should remember that whatever rules that dominate our mind is the one that motivates us in life. Gusto? Sa laing pagkasulti, whatever is our number one priority in life is what rules our life. Mao gyud. Mao gyud magadumalas tong kinabuhi. Kuno sa atong pasiuna. Principle. What our priority in life is what runs our life. Now, what runs our life? Unsay mo dumalas tong kinabuhi, mo'y magadeterminar sa resulta sa bisag unsang desisyon nga atong himuon sa kinabuhi. What runs our life determines the result
of any decision we make in life. So, kung ang doktrina, kung ang pulong sa Dios, mo'y atong pasiuna, our first priority in life, whatever decision we make is a good, right decision. Would you not be happy with that? So, if you make Bible doctrine your number one priority, you become a good decision maker. Kasabot ka? Good decision maker ka. Kung imong hatagag pasiuna ang pulong sa Dios. Ug ikaw, mahimong mananaog sa kinabuhi. Would you not be happy with that? Di ka ba diya malipay niya na? But again, it is a matter of choice. Imo ang pagpili. So, di man kapugso sa Ginoo. Now, if we continue growing in God's Word through spiritual momentum, eventually, we're going to attain the stage of spiritual adulthood. Thus, that's kanang ginganlan ka na sa it's a Roman maxim kini. Na ay Roman maxim nga nag-ingon. Of course, Latin kini. Qui non proficit, deficit. Yung brikon. Qui non proficit, deficit. Ang bot sa bot, ubaron to sa English, he who does not go forward goes backward. Ano na? Kung wala ka magtuon sa pulong sa Diyos, of course, sige na ka atras. You're just going backward. Now, bawa naman kita nga si Pablo, agi sa unang kategorya sa suffering for blessing. Nakinigingan lang naman ni providential preventive suffering. Murag silbining warm up for momentum testing. Kitestingan man ta. Kitang tanan nga mga magtotoo. So, inomdom pa pagka sa 8 momentum test. Una nini, old signature. Mo test, musuway. Sunod, mga katauhan, mga tao, people. Ikatulo, ang atong pangunahuna, thought. Ikaapat, systems testing. Ikalima, arrogance testing. Ang ikaunom, hatred complex. Ikapito, disaster. Ug ang ikawalo, unsa, prosperity test. Pagkasulayan ka, pinagis pag-uswag nimo. Kung mupadayon pamaka, o nauswag ka na, prospered ka na, kanang yasinso ka na, naghan ka ng mga kanang katiguyunan, sa yasinso lagi. So, usanas pagsuway. Now, si Pablo, may kanang agi siya o kapakyasan. Nining upat nining kaning maong tests. He encountered failure to 4 of his tests. Unsa man ang upat nga mao'y nakapa kanang sukamod ni Pablo. People, ang kinigong mga tao, gamiton man sa pag kanang suway nato. Natong mga amigo, mga higala mo yun. Ayaw sa Bible study. Sa mga kailayan, happy-happy o sa ta. Kasi, people, musuway ni mo. Yung kando, o kanimo ni patumba ni Pablo. Sunod, sistema. Sistema ni kalibutan na. Iahar bang Satanas. Kini mga sistema. See? So, suwayan kaniya na. Ikatulo, panguna-una, thought. Sa imong tantong nga pagtuon sa Diyos niya, moabuti nga mga puntong nga moabuti mong pagduda, pagduwa-duwa, kasi
kining atong pangunahon si testingan niya ikaw pat na katalagman, disaster dinhi na nahog na luka pa si Pablo. Now, his failure, ang iyang kapakyasan, started when he ignored the will of God. Iyang kanang huwa niya panumbalinga ang kabubuton sa Diyos and assuage his own sentimentality by returning to Jerusalem. He compromised. Kompromiso ito si Pablo sa iyang integrity, incited the fanatical hatred of the religious Jews. He endured 2 years of incarceration dito sa Caesarea before being transported as a person to Rome. A prisoner, I mean. Gi-transport kini siya ingon nga binilanggo dito sa Roma. So, Apostol Pablo suffered intensely. That was divine discipline. Motivated him to rebound. Muna, katong divine discipline nga, gihapak na diha kaniya, mo ito'y nakapadasig niya sa pag-rebound o pag-restore sa iyang spiritual momentum and padayon, advance. You see? Bangon siya. Now, unsay resulta niya to as a result of suffering for blessing man to niya. Katos Pablo, miabot dito sa Roma as a mature believer. Just imagine. Nakaabot siya. Hamtong na siya nga magtuto. You see? Now, hinumdum pa ba ka sa mga lakang steps to take in order not to be deceived by false teachings? Now, ganun tukbil man tabahin ni false teachings, maunay atong isgutan kay unsa kining kalibutan na puno sa mga mini. Kining kalibutan nga atong ipuy-an, gilibutan kitang mga mini nga mga pagtudlo, false teachings gikan sa relihiyon o sa unsa pa klase-klase mga pundok nga binuhat sa tao dili sa Dios. So mao nang atong itun-an ang pulo sa Dios. Paminaw, kinirang pagiha nga kita mapanalipdan, makalikay nga di tamada sa sug nining mga mining mga pagtudlo. Di tamada nga mo ito na nga atong pangutana ni tulog din ka pangutana nga kinahanglan na silsil na gini nato. What do I believe? Unsa may akong gituuan? Mao ni unang pangutana. Kaduha, why do I believe it? Nganong nituo man ako niya na? O ngayon katulo, where is it found in the Bible? Asa man na nato makita sa Biblia? Mao ni ang mga tulok pangutana nga kinahanglan silsiling yun sa itong panumruman. Hindi na magpadaha sa mga mini. Muna, of course, ang tinuod yun, the only effective prevention nga ikaw, dili madahat, dili malingla sa mini nga mga pagtudlo, maong pagtuon sa kamaturan. Mao ni tubag. Kaya kung di ka magtuon sa kamaturan, dali ra kang unsa. Tuya-tuyaon ka lang. Toast to and fro sa mga mini nga mga pagtudlo. O ikaw, biktima, casualty ka sa spiritual warfare. Inomdom ka tulon nato ka mga major enemies. The world, the devil, the flesh. The world, ang sistema. Dili ka kalibutan ito, lakaw-lakawan, dili. Ang sistema ng kalibutan na iyang satanas. Mo niya itong kaaway. The world. Sunod, the devil.
ang panulay, ang yawa. Ato man ang kaaway. Ang sawa niyo pag-asdang ni Espiritu man na siya. Ikinahanglan ng spiritual weapon. Ang sa spiritual weapon? The Word of God. Kinimo man ni angon sa espada sa Espiritu Santo. May imong kanang taming o mga imong hinagiban, batok ni Satanas. Ang ikatulo, ang imo ug akong kinaiya magkasasala. The world, the devil, the flesh. Flesh, yung unod. Na nitapot sa tanan atong silda sa atong kalawasan. May mga nudnod na ito sa pagbuhat ng mga sala. Old sin nature. Okay? Hindi na una kita utob sa atong ipadayon kini ugma. Okay. Magamputa. Higala, kung galing mamatay ka karon, naibaw ka ba mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kangturan? Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon ra ba nga imo ka nang maibawan? Ipungutana ta kahigala, nining maong pangutana, sanglit, mao kini ang labing manungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Pangutanon ta ka nini, luwas ka ba? Dili question kung sakop ka bago sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Dili question kung nagkinabuhi ka bago sa ka talahuron, dalaygon, dalaygong kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Ang Biblia nagsulti sa ingon nini, kinahanglang maluwas kita. Higala, aron ka maluwas, unas tanan, kinahanglan mo angkon ka nga ikaw usa ka makasasala. Kay matud pa sa mga taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12, kay ang kasulatan nag-ingon, wa gyoy tawo nga matarong, way nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios, ug nahimo silang dautan, way bisan usang nagbuhat umayo, wa bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, ang imong mga sala mo hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Ug mo kani hinungdan nga dili gayud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma nimo ug gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay dito sa krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag nimo kay gayunan nga ikaw mahilangit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon siyang pahigugma kanato kaysa makasasala pagkita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Roma 5:8. Now, sa diyang namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong spiritual mao'y mibayad sa silot sa ato mga sala. Ang Kolosas 1:14 na kanayon, nga mao'y naglukat kanato ug nagpasaylo sa ato mga sala. Sagta kini higala, nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayog tabang aron ka may langit. Wala. Ang tinuod, gibayran na kana ni Jesus sa hingpit sa diyang namatay siya dito sa krus. Sa wa pa siya mamatay, siya miingon og tapos na. Kana matud pas Juan 19:30. Karon, buot niyang hatagan kag puluyanan dito sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. Nga naa kang Kristo Jesus lamang nga atong Ginoo. Roma 6:23. Higala,
Matawag ko kanimo higala kay di ka pa man magtotoo. Higala kung muluwas si Jesus kanimo, kana dayo na. Wa si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikan sa lubnganan. O karon buhi siya. O tuwa siya sa langit. Nagapangaliya siya alang kaniyan tong nagatuo kaniya. Gitudlo ko kaninyo nga akong nadawat nga mahinungdanon kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan. 1 Corinto 15, 3 o 4. Excuse me. Matod pa sa Hebreanon 7:25. Ug busa maghahimo siya karon o sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios. Pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Pinagis pagtuo. Pagtuo lamang. Dawatas Ginoong Kristo. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Higala, di man ipagayo. Ang bugtong pagtuo nga, magaluwas kanimo mao ang hingpit nimo pagtuo kang Ginoong Kristo. Tumuo ka kang Ginoong Isus, o ikaw maluwas. Sabta higala, ang pagtuo lamang kang Ginoong Kristo lamang mao ang bugtong paagi sa kaluwasan ug wala na uban. Duha ra imong kapilian higala. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas ug ikaw maluwas? O mosalikway ka ba niya nga manluluwas ug ikaw mahinugman? Pili higala. Apan sabta ang isulti sa pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nga nagkanayon, ang dili mo tuo, mahinukman ang daan. Tungod kay wa man siya mo tuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa, sublion ko sa pagpahinumdum kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Jesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Ama na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya na nagalihok sa among kinabuhi. Bani kami o Diyos sa among pagbuwag ni nga dawa. Dada kami pagbalik ugma kung kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong. Salamat ning Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kay tanan na mga pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.